Mandaue City Government anda mutagana og pundo sa sunod tuig aron nikapalit sa vaccine batok sa COVID-19. Ang report ni Nico Serino. Sa mga engagements ug pakighinabi ni Mayor Jonas Cortez sa publiko karong bag-o, makapilan niyang ihangyo ang pagsunod sa mga health protocol. Matud sa mayor, personal kaniya ang issue, labi na nga duha sa iyang mga igsuon na taptan og COVID-19 ug namatay. Ang usa kanila, facility acquired. Mao nga pabalik-balik man apan gusto niya nga mutuman gyud ang katawhan sa mga lagda aron kalikayan nga matakbuyan sa sakit. Ang ikaupat, nako maguwang babay ug ang ikalima kay 14 mamikbok man nagsuon. Pagsuod niya sa ospital, dili siya, negative siya. In other words, didto nakuha ang virus sa ospital. Gihangop ni Cortez nga sud sa pipila ka adlaw nag-0 new cases ang Mandaue. Apan di gyud kuno gihapon ang ayan nga mokumpiyansa. Usa sa una niyang gisupak ang posibilidad sa face-to-face classes kay matud pa di pa andam niini ang Mandaue. Samtang gibutyag ni Cortez, andam ang syudad mogahin og pundo aron ipalit og COVID-19 vaccine sunod tuig. Susihon pa ang panudlanan apan posible nga magpa-realign sa budget kung gikinahanglan. Makig-alayon pa hinuon sila sa national government kabahin niini. Naagyod if necessity calls, dili ta mo magduha-duha, no? Pero if the national maka-provide ang national government labing maayo. But usbo na ko, prioridad na to ang panglawas sa mga matag Mandawihanon. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.